If you're saying naghatag bag ka ng daghang kwarta si Mark sa wala. Nagasto niya to sa akong pagdagan. Gasto ko. No? Pero sige na lang, kitapang mo na. Kaaway si John o si Mark. Dili sila good terms. Ang plano ato mo, dagan sila 2022, same position, congressman. Namatay lang si Tito Dodo, maunang nag-uli ang pamilya. Kay si Mark nakig-uli. Kinahanglan niya among suporta. Ni sugot ko nga mudagan to unite the family. Kung wala ko nidagan, I don't know kung mag-uli na sila. Nidagan ko kay because I was hopeful that Mark had already changed. Tabang ko kumbinsi sa ko igagaw nga si Joseph. Kauban akong bana na nagbago na lagi na. Give him a chance because namatay na iyang papa, paralyzed na iyang mama. Paano na siya na yung pamilya kundi kita. At that time, dili pa man good kay pag-upakit sa naminyo ibon. Naminyo sa ibon pagkamatay dito Dodo. No? Wala na ginikanan smart ato. We felt he was alone in the world. We needed to give him a chance. And so, dagan ko, nadaog me. Ngayon mo gahaman ko, I never even wanted to be vice governor. How would I be gahaman? Dili pod ko foolish enough nga one term vice governor, magdamgo na dahin ka, governor na dahin ka sa next. Kung wala ni nahitabo nga si Mark nangilog sa komposisyon, dili ko mudagan ani. In fact, kung niingon siya sa kuha ay, ako na po papuliha diha, I would have considered giving way. Because I'm bleeding financially being vice governor. Nalipay ko sa akong pagtrabaho din pero kung gihangyo po niya nicely, nakita na kong sinseridad sa iyang nawong, I would have considered it. No? But the way he did it, naami sa Manila sa akong bana, naanalaitag sa ako unsa man ni Vice Gov, ilan ang gi-post ang ilang video. Si Yvonne ni-announce, I will be running for Vice Governor and Mark will be running for Governor. Imagine, ang imong gobernadora nga gipangampanya for 2.5 years, ni-announce nga daganan niya ang akong position as Vice Governor. Moment to, Nationalista Party nila nga proclamation or oath-taking. Oh. Wala na ko'y labot and then sila nang duha nag-announce nga sila nang magtiayon ang mudagan. May kasaputon sa mong buhaton. Naunsan na ni? Huwag kanya istoryahan. Wala. Wala ko niya istorya before that. Kung mayngon kag, unsay naka-trigger. Wala ko kabalo nga nag-away day me as of 2023. Because remember, wala na ko niya patagaag invitation 2023 pa lang, katong end of 2023. Si Bado, siya ang akong gipaadto dito. Bado, mapansin man ako na naman may mga gaps sa mga schedules. Usually, mga turnovers are Tuesdays, Thursday heavy. Wala naman. Ang akong makuha mga invitations, kanang invitations from mayors, kapitans. So, yun ko, Bado, pagkuha dito schedule, wala naman tayo schedule. They always give us schedules. Unsay gingon, Bado, istoryaha sa subject kay ingon niya, dili na daw patagaan og schedule si Vice Gov. So, ingon ko istoryahay Bado, nga mangayo pag schedule. Unsay gingon, uban ni sa ako mag-jogging ta, anya atong istoryahan kung tagaan ba mo schedule o dili. Unsa man ang klase, tig-agaw nimo, kalyado nimo, imong gipangampanya, unya mo na itubag. Ningon ko pasagdi na lang siya Bado because ako dili ko mamugos. Wala na sa akong nature na kanang mamugos o gingunana. Kay kung balibaran ko, basig malain ko. Unya kung malain niya ko sa akong igagaw, basig di na kumutuon niya. So yun ko, sige di man kayo importante. Motong kami ni Bado, i-intensify na mo among turnover sa akong mga PDAF. Muna naagapon yung schedule. Naagapon may excuse to visit the barangays because naghimumig among sarili nga events. Pero kana siya ba, muna yung mga butang dili siya klaro sa ako sa una, akong gibagulbol sa kumbana, pero ingon siya, nun anak mong gina sila, daluon ba yan na siya? Anak siya. So, yung siya sabta lang na, kaya nun anak gina siya. So, mutong, di pa lampas. Katong May of 2023, that was my birthday. May of 2024, my 50th birthday. Before that, naghangyo na ko sa actually, doon sa ako ang kanang
taga medical mission. Yun siya, sa imong birthday go, atong iset, asa man nimo magkuhan kay, kanang medical mission, nag-adtugid ko, sayo kay ko, wapang mga doktor na anak ko, kabalo ng mga doktor na, una pa ko nila maabot, pati mga taga-barangay, so wapa ba may ka-ready? Sige lang ko, kay maglingkod-lingkod pa man ko dito, makikstudas mga tao. Asa man nimo gusto sa imong birthday? Ingko sige, sa kapatagan. Ako'y magpakaon, o niya, mag-medical mission mo. So, nag-order to ice cream, pack, whatever. Pag abot na ako dito, wala ko balunadi kasikas ay ako naabot. Kay gipatanggal di ay ang happy birthday nga banner, nagipahimo ni Kagawad sa Akua. Kay bawal daw mag-happy birthday sa Akua sa medical mission. So, yung ibalhin ng yung banner, gipahimo dito sa iyang balay. Pati ang katong mga balon, yung pabali na siyang balay. Kung nalagi stage, yung balay, yun siya. Diri na lang, kikasabaan man ko dito. Oh. So, niyan ako makabutan, yun ani ako, higagaw, good. Okay. Hinangutana ko sa saan, anak man ko nga. Onsa dito siya. Ako siyang dirimain nga birthday ni mo niya. Ingon siya, so what? Oh. So, sige, dito may nangaon na lang sa balay nila Kagawad. Banggay. No? These little things, hindi ka kung imo bitong ipang kuan-kuan, tahi-tahi na nimo. After the fact, that indicates yun. Nagit siya, dili maayong plano. Kunya, June, nadunggan ako, nga modagan daw siya pagka-vice governor. Yung kudili na tinuod, oy, kay mga kaga-scares ba? Kudili na tinuod, kay ready naman kayo mi. Naamang ko'y mga hungihong, since 2022, katong gag-away sila ni Jan, or giyang gaway si Jan o Gatem. Then 2023, gaway na si Joseph, diba? Adto ko magsaysay or kiblawan na yung mga tanas ko Tinuod na mo dagan ni Governor si Jan. Kudili tinuod! Ay magtuwa na, same ra mo daganan. Tinuod ba mo dagan si Joseph? Di tinuod. Same ra mo daganan. I always try to assuage the fears of the people nga. Same ra mo daganan tanan. Siguro, nahuna-hunaan niya na after itong duha, isog-isog kahit bangkaon. Ako na lang siguro, kay gusto mangyod siya konfliktos kinabuhi. So, motong after na itong tahit-tahit, nakita na ito, nagit siya giplano. And I think this also coincides with the time nga nahumanyag serve yung sentensya sa kaso. Kay, ang siya na-convict siya May of 2022, nag-serve siya sentence, nag-report siya sa probation officer na to every month, nahuman yung sentensya mga May of 2024, mga na. So that means, nag-coincide yun. Katong yung fraud against public treasury, falsification, o failure to render accounts. That's total of 8 counts. Ron Dakbayan.